Dagan sa to karong mga igsuon, discourage kayo handam na magpakamatay na ko. Diyaan na ako kung asawa, kung bana. Diyaan na ako kung mga anak, kay badlungon kayo. Ba? Di na ako kaya buhat sa simbahan, kay daghan kay mga pagsulay na, mga mangot, maghihapon na sa batasan. Undang na ko nila. Ilamba sa yawa ang imong pagtuo, ma-discourage ka, ma-depress ka, o na matumba ang imong pagtuo. Okay? Pero unsay giingon sa parang tiyaw na ito, Ecclesiastes, nabisan ang tao matumbas ikapito, mubarog gihapon na. Amen! Bisan iblambos man na may buhat sa kaway, mubarog gihapon na may igsoon, kaya diya sa unahan, giagap, gipatindog kami Jesus. Amen! Dili pa niya masandaan na tumba. Tuod na yung mga panahon na matintal na, na yung panahon na masayang na itong kinabuhi. Tukay nito, tas buhat sa kaway ang pagtimani. Na si Jesus, andang na mutawag na ito. Amen! Hallelujah! Sama kay Pedro, nalunod na siya tukay. Nakabuna na sa mga pangayon man sa balon. Pero, na si Jesus gihapon na. Amen! Kasadihan na kay mga pagsulay ni Mani, na si Jesus na. Behind sa atong mga problema, trials, sa likod na ay blessing. Amen! Na ay blessing!